Ang oras. Tanaw na tong oras guys ha. Maayong gabi. Oh. Minus 3 para alas 12. Na. Nang laba guys. Nang laba. Na. Nay Sabado, Domingo nga perting initas adlaw. Sayos buntag di mang laba. Magsigig laag. Atos Lungwin, Metro, Helipad. Karon ang laba, taligsik pa gyud. Na taligsik. Mura na laway oy. Sus paita guys. Ha? Maglibog lang ta. Way adlaw, taligsik, kadag-om, kawanon ng laba. Saon pag ugaan aron mo ni mao nirong labanan. Sus. Kanang way trabaho, way buhaton. At adtos Lungwin, moadto sa Metro, moadto sa SM, mag-rides, moadto sa Lantawan, Helipad, Katmon, tus dagat. Daghan king adlaw nga pwede mang laba, init king adlaw, di mang laba. Manimaho la akong brief ani, makatol akong brief, akong itlog na tubkan na lang ning buni og kung buga na sayan-an. Mahi kaniya guys. Ilisi bugo play ka. Di kani siya balig utok. Mang laba gabi niya matug adlawan. Ay paita. Sana man ni guys. Na. Ang puson naguna pa sa tutoy. Sana man ni guys. Ayo. Ay mo ka na ng bulingo. Stay suko. Awa guys, suko guys. Allah, grabe guys. Uy, gini guys. Suko. Nabasa ako cellphone guys. Nagilabay ko sunrocks guys. Wala may sunrocks guys. Mahal na ba kayo? Tag 18.50. Kang yaw-yaw mo